Ka. Takpila dyan kung mapaw. Hindi na pananan. Boy, dinarigap ko agatong. Oh. Gimana? Dakilato na eh. Gimana? Baka king crab ati boy. Nangina atoy. Oh. Ano ka? Gimana mo karita? Nga pananan. Kapag nagprata mo nga magnan. Boy, paldo atoy no nalatagay. Ka ako. Damo na itong tungulog boy. Eh, pananan nagtaray ang mga boy. Ka. Hindi na matututo. Eh, kalatig mo. Kabali mo makamil ko matay mo mga mito. Tama na. Hey! Wow! Swerte. Saba na ito yung taong narami mo nga baybay tulubugan. Kung tinulungan ako matitaw, ginalpastan. Abak mo pa'y kinuha nga glug-glug-glug dita. Nagmay ngarboy ni oh. Feeling fresh ko naman. Di masay. Damdaman to ata na, kadupay di sa ngatin ka na eh. Inom-inom kang tulo, di mo kaya. May ngarod ni masusawan ako. Kitam na giti ni alalak na eh, araw-araw ka tagurami nagpartak. Nakadutan boy, kado nga pulutan man nato yun. Derkatan na eh. Ano na yun? Langoy ko ka. Dapat Hindi mo gagawin ako. Tatay kapay, napagbulong ka kumatuloy. Ay, summer hat ko, nabasan niya kami. Summer hat. Ala? Ay, dakla taray boy. Hat manadin ni boy. Matay, buli gata boy. Adayok pa lang mangangot ko. Sige. Tam, start ka laing. Okay, sinigang. Sika mo mga lata, nalakaray ka tinata. Madim abutan ta sige ikaw. Sika nga ito boy, lao kami sa bunganay. Wow! Inya ti English ti buleg. Bulig. Kamu? Basta? Damis? Basta fish? Tama. Haya po nagimas naglaguyan naglamiis ang katang Uber. Nagimas di dararugon na niya. Numapasago na ka jay. Uriting nga baybay. Pakatak. Tadala may tito kanya na. Nice. Uray din nga baybay. Pakatak. Numapasago na. Madina diyan lang may babaeng hindi nang kantatang na. Oh yeah. Ha, nagimasay. Uray na daw no kastoy. Nay. Kaya kasi diraman na titanom. Nagapgad. Pagsama baybayan. Nay, bali na kamulkaw. Oh, build that. Dati ko kanyanan, pakay ayaw kaninang kantatang na. Nice. Kita mo ba nagka? Tatala nakaalati pa rin. Bihag. Naglapad dati guru namin ni boy. Ano? Isupay. Isupay ka ba? Nansig ka ka. Nasangir ka ito mo lang. Amo na kami nga nasangir ka kahit. Ay, madi ka malmis gayam na no. Dati kam na, dati timbam. Murer di ka tinga baybay na. Madi nga talaga ako. Nay, awang boy. Ay, di nay. Araw man natin boy. Nay, araw man lang. Nakuha mo atin ni boy. Araro, may tata, agasata. Agastay, dasmana ka natin kahit. Asma Dasma niya, pasmata panunot mo, mabalin ka niya mata. Asma, sabali pasma. Naagas ata, pasmati panunot. Basta tinuno. Sama sultupan diya pro na. Tinala ka nga patay. Araw. Nadupay na eh, dapat may isa pasok boy. Ano ate yun? Langoy ka lang, langoy. Nay, tama. Nay, ingato lang ka naman nay. Nabiyag natin ni boy. Ano mas nga pang buraw. Bili balbisa kan boy. Ayos lang. Bibigyan ka mata boy. Langoy ka lang, langoy. Nay, nawana eh. Boy, Nay, nabasa di cellphone mo. sabana ka dito ko, bilag ko damdama.
Tingin kami yung larip na. Paano mo lang ah. Ay, sabi mo yung pagbagasan natin, tanong mabaga na ganito. Ibilag mo lang ako. Oh yeah. Ginoyang ko na po. Nakadano naksamot tinti. Laguna liken. Ha, nasubraan ti nga to. Nasubraan ti ragsak ti ka. Marog. Oh yeah. Nice. Ay, apo pakawanan na ka po. Ginoyang ko na. Awanak na talaga. Mariga nga talaga ti main love. Lalo na first time mo. Ay, apo. Nagkakapsuta ko, no? Ano di kakapsot ko, nakadayutan na eh. Langoy ka mo kami nga langoy. Ano nga dyan eh, unog. Ay, nabulang mo atan po. Yatayo pa ilaan ko. Malaling asaw, eh. Pwede, mabalin pa natin eh. Pagpeta, pagkato ka. Lumuksot na mata. Bangag sama ata ka naman. Mabalin pa. Talang sipay lang, koy. Kadang ng tanbaw eh. Baka lumampas na ti border na eh. Tiliwin na tato eh. Madanong tati ko na eh. China si, delikado tato yan. Lasing, bagbag. Makikita ka di balangin tan na eh. Chinese kang kumatan na eh. Naday. Binaganda ko mga mata, nagkatawa mo lang na. Napalaga yung Ay, tikong baka dati ko tag, bambantay. dapat yun niya, boy. Oh, katayo pa lang dyan, makikita kong boy. Ulong aw, boy. Sitan na natin bumbero. Bumbero tayo. Bumbero tayo. Tayo na. Busog ka dyan. Damot mo lang tayo. Kamo. Ito lang ati pinagkat ni. May isa na rodan. Sige, orasan ka. 1 minute. 2 minutes. 3 minutes. 4 minutes. 5 minutes. 6 minutes. Hindi may kat mo. Ano na garudan? Apulay mo tayo. Siya mula mami nagikatay. Perde nga rod na eh. Mapirdi akas na gamin titiknik na dyan ni boy. Look out. Pagling ko. Paglaingak. Oh, ang tagarudan. At ayaw pwede pagkuhan na eh. Awa nagsundukan yata tayo. Aglangoy tanga ng boy. Hinamay mayat. Tamay ka di bandog ta. Tanay pakas ng Baka katan. arodin, nagadayo atin na panantan. Mati paunahin tata niya. Hindi, baka dati speedboat ita. Awan. Ate, binatukan man eh. Hindi ba saan boy? Ay, ada bildat boy. Danari ka po bildat. Ka. Takpila dyan kung mapaw. Hindi na pananan. Boy, dinarigap ko agatol. Oh. Di man. Dakilato yun eh. Di man. Baka king crab ati boy. Nangina ata oy. Oh. Talaga? Oo. Di man mo karata. Na pananan. Kapag nagparata mo nga magnan. Boy, paldo ato yun nalatada eh. Ka ako. Damo na itong tungulag boy. Eh, panaman, nagtaray ang mga doon. Ka ako. Hindi na matututo. Eh, kalatig mo. Kabali mo makamil ko, madayo ka mga mino. Hindi ka. Yan na. Ni. Hindi ka man nagyubo mo ni. Dapat takin. Ang ganda nga min arikato, mali pa ubit ko. Ay, kasi boy, nagadoabot-abot na. Natural. Hindi ka taltalang. Sabagay, hindi ka nakalsada. Dala tabo na. Uy, sabali mo ta. Ari kapong. Awan, may magamdaan kung kumturin. Wow. Pitak. Awanya, katarahin boy. Tumaraki, di tabil tatain. May tasaka na. Ha? Ganito ba tumayab nga lamis? Ito nga talaga, flying fish. Nyati ko ah. English ti bildat. Bildat, Ay. kapto. Kimampo, wala na nga. Ano, i-search mo di Google. Matimot ako. Mapo, Tagalog ajay. Ay, Tagalog. Ilocano ba ajay? Eh, isa tamo ko eh. Basta takanong takab na kako.
Tumakab ko na. Clamp. Clamp? Sungay ko gada. Basta dakwa, kalab na, clamp. Atay, hala. Sa ato yun. Mupis sa ba na? Takpan naman. Atay, kung maalam boy. Marka di barkon. Yay. Sa ba na? Ang primary ko, mabildat. Ayun boy, malagip ko, di kwarta jay, baka na mag-aanaw. Sayang ati, sang ribo ajay. Maunang bakad dyan. Takulang baratado na. Yan, Marco. Dan, baka maunang to. Tara. Hindi kami pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalik mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.